tanan, dari ko sa bahay kada slik ang giarhi kay mo balik na padig baribuhok. Binawon, ulan na cutic-cutic ka be? Hindi na cutic. Si Sarah po na, ang cutic sa lamisa. No, di sa cutic. Huwag ka sa natin mo Ag imong tong mga award nimo be pang tago ito ha. Kay handumanan. Dumanan. Katubang ka tong nagkuhan ka. Nirampak ka. Katubang gibatang dahil gitaod na mo. Paano ito sulupin? Tago ito ha. Dahil mo pong corona o katong arios, taguan. Di mo hila ka, og mularga na. Di mo school man. Hapit naman mo uli na ni July 7 ko last class nila. Adto ang anhi ka mag grade 1 ha, puhon ha. Ang pasalubong da. Unsa man? Di taga kasi na kana yun ang tagpo. Kaon. Ina mamugteba. Ni na pagka-TM? Aw, siya TM sa lusot. Si tatay ni na pod. Inom po. Aw, di ka lusot. Mukhang kuwabot sa kunot. Ito na stress. Para sa... Behani nga di flavor anday. Pwede man siguro. Gamay na. Wag kan ikaw kutsara. Kutsara baso. Di mo sa amin ito ba na kamo kang ice cream? Ano din ang tuba? Ikaw ra. Sa di mo sa amin Maka segregate. Was done marking uli? gilantan gani. Ala ginumar siya. Kamang ipadala to. Nung imo kadaag ba? Gibalatuhan na si Zangman ng pagkadaag. 50. Isus marusip. Babal jadi 100 di mana. 100 na pang manang. Nila, 50 na yata. Naman mo dani be. Kalau sa ay malilit pas flavor ay. Kuan kanang Rocky Road o Buko Pandan o Mingo Club. Naman mo. Kaman. Kanyo gani. Silang tulo na raman arong. Wait kuan. Bisipon ka be? Aw na mo ni tambo sipon ice cream. Na. Isipon man. Dani. Now. Di ka matilaw dani? Sana? Halindahaw. Tilawan tanan ron di mo Daw ba? lagi na. Say dugay para sa mama mo adtos malubog kay trabaho pa ha. Kita tas kanding be. Ito anang ka, sumay ka ng taon, kaya sakit ang tiil lagi. What happened to your feet? Sa tilakaw na yung ugat Bukol ka dani? Ito ang Adyo pa nagkakasigaw mo kuwan. Dani ra. Nara na yan ipang hang kahoy ay. Bukan na hang ganahan. Lucky road. Kana mo na buka pa mahilis. Sila, Nung imo. Ninam dinas nung imo kog tiba. Inom. Mama Julie ba? Dama gyud may puso nay. Mama Julie na is. Kita man ang promega mo yung plan, dali puso na ako sa tulog. Napabay din na mo ganay. Nahinog nagtunda nay? Wala pa mo ngayon, ang pinatinin. Wala na, galing na yun. Ano Pakpak. naman, nahulot tayo noon. Pakpak na yun eh. Kala ay badi ay mo man din sila daan. Sa aming Arabia, katong ginumugan ni Ali kay Tilawan gani ay. Hinatag ng tumuan. Mag-inis ako na Hinatag ni Aloy. Gidugo ka te? Ano magtaba dyan? Ice cream Ay, serious? Iban? Adyo pag na sa? Di igma. Adyo pagkwasan ni na ha. Si oras ha? Laon na pa. Laon na te. 1-3. Hindi sa naman ko, di kong kumunas. Sunod na kadad na toilet ti Melby ha. Nang di mo nawawan. Kanang kuwaon ka, pwede mo na kuwaon Asa yung marem? Wibis sa panis, sa Kirnis, sa Domingo. Tanan? Ha. Manong di mo ko di mo. Dadyo man po. Tuon man busy ra man. Malbuo. Busy ra. Pwede ka. Pwede. Inigat la kasi alas laboratory tire. Bawal lang, kalulis man pa check up sila. Tingapon mo nung ba sila, ano sa dukuan. Basa po. Bay wantik pa ni Jol. Ay Hindi pa mahit di. Ay pa mahit si Sally. Sige na Santa, ay April naman to. kaya lami yan. Ana pong maabul kay kanang marngadlo kong pre-klase. Last mana. Nagkulis ang tunga na. Niliksir ang hilig namin ni Muliksir ang mga Isa na yung baso? Hagi ko ha. Sunod si Mana biha. Salihin ako em. Tunay? Diyan makablas ka maso. Dala kasi nagpar sa party stress. Ha? gantang biyahe biha. Kaya nag-inam ka ba? Tatay na Hindi na magilak-hilak ha. Diyan na rin ka na. Pwede mo na pagtuba. Ikaw naligo be. Very good ka Jum. Ano man na yung ligaw? Kamao naman nakaligo. Kumot man sa may mga shampoo be. Digo-digo mo na siya Green set mo ako na siguro kung na sunset. Grandma. Green katong hydrogen soldiers sa ini. Sila sa tihi para sa tihi may magbaho ron.
kaya ito nag-vlogger ba? Ikaw hindi ka na matagag-ice cream kaya mag-igits ka. Hindi magtuba. Hindi makatuba. Hindi magtuba. Ikaw di ay. Di Gamay lagi. ra, dim-dim ra ko. Di lagi. Gamay ra. Kaka lang. May lab bitaw na kay mo. Nasuko. Kuwabot. Tatay. Nilagay sa ato. Hindi na sa Ano ito gahapon? 5, 4, 3. Naagi na kamupo silang taya or may dagdaag. Patilawan ka halong kay dag. Patilawa, kaya di magmahay. Magunang kamong tanan nag-inog to ba? Uy, gamay lang ginom lang kaya ra ba rin? Bagay mong giinom nay. Daghan ka. Ito ka ba? Luka. Hindi ko lang ngayon sa nyaro. Tapos bahay. Nako, manin sa rin. Na aras bay di ay. Tatay, di ka makagasim tay? Katawas baby. Nga naman ko sa bahay. Hindi mo mahutot mo ng hapon. Anak ko. Ako ko rin para sa tuba kay mo maglain, makakain ba? Tapos lima na magsuka Eh, na. bahaw na niya. Bahaw. Lamang man. Kanina nagsili. Bahal na nanay, isuka na naman na. Eh, inumin mo ng limwil. Ise, kuya uday yaya. Mandihan ko. Magamay. Lami nang hilo ay. Sama na manggang na ikuan. Mango float. Mango float. Mango float, mango float. Namig bahaw lagi. Cook, ibinti. Hmm. Hmm? Landag na po. Oo. Alam mo gambag Pag mo. binatalan si anak kaya mag-Miss Universe ha. Katay mo ginagawa makwanto challenge ko. Kuha na pag Miss Universe at place na nga to. Darong kat. Ang nagdato. Malas ta. Eskwela sa ulo sa Miss Universe. Kaya nila may question na sir. Pag Kinahanglan mo pumunta break. kayo naman na. Mag-estilahan. Question and answer, be. May nga nandiyan. No. Good morning, everyone. Nangano ka bino? Nakalimot ka bino? Ginihin sa rin. Magabi, good morning. Okay naman to. Isa good morning. Good morning, everyone. I'm Lixian. Pwede lalim. Sabi ako yung nga itong style mo paso. Kinder. Okay ram to bino. Agkatong Ano nga sa good morning sa gabi eh? Dito na mahimo ito nga ito ni Jaw eh. Dito lalim. Hindi lang ito magtao. Ikaw kuno isa. Pagpaso, pagtao na ganing sas. Karkarag no ganing ka. Ngayon sa good Uwaw, morning. uwaw ka, Jo. Sisa na ba nga Nawaw, kasi? pagkabi. Hapit ka matapilo, bino. Tapilo. Hapit, bino. Sa gilaman kay anak kanang niyon nga kinalamihan ni mong gawon. At mo Guwapa. kalimutan, ang Guwapa, gwapa Bino. ka ng gawon. Kaliwat, di. Ni mama. Oy, sus, Marosep! Marosep, Marosep. Maria Josep. Makadungog ang jatot. Mukirig. Sus, Marosep. Ta! Makadungog ang jatot ay mukirig. 1, 2, 3. Agjatot! Mo kirig na pagjatot. Rambuli raman. Lubagig, 1, 180. 3. Oh, sakto na ako. Mataas lagi ko dito. Birthday ng kuan ka adto be. Birthday Jean. 25 man. Haning adlaw ng 25. Karong February. Pwede mo na rin mo i-absent. Huwag na siya. Idsa man na. Ano ni klase? Doon Ah, ka 26. wala Idsa man na. Nawa ka no? Sa araw ng 26 Basta na. madag weekend na na. Padarang tere. Mga coins nga natibok ay sa. Ah. Ano mo bang mga coins nga gibili na sa battle natibok kay kanang gipanghug sa wifi nila. Sagdi na. Hello guys! Dede kuan guys! Hala, mga lagmi na ba? Mga dress! Hala, mga lagmi be! Hala! Sakto dyan is Valentine's Day na, heart. Kisa may mga dito Valentine's Day be. Kisa naghatag din ni Nay? Okay, bahaw. Elpat ko. Nakalipat ko nung sunay, mga tala pong tiri kasi naghatag din ng mga dress. Kung kinsalan ka man ma'am, salamat ka adyo. Kuhan ka na. Hala, mga nice ang mga dress be. Sige ni si Kagsimba be. Kalian, alam mo yun. Hala! Hala ka. Na? Mga lagmi na ba tila? Sa. Mga makaluloy. Mga ni be. Kalian, ito alam mo yun. Na jud gabi kay. Pinangga gajud ka bi. Nag-dress na kala sexy re bi. Marang mo ni na. Wala Sa. Marang na. swerte si Lexi kay daghang nagmahal. Anda pa na ni Za. Ang surtihan ng Lexi. Tagu-ilaman na. Hala, mga nice bi. Hala, Daghang nagmahal, daghang followers. dagay followers. Dagay nagmahal. Dagay may garang papaha. Bino. Mo nang magbinutan dito Oh, bino. dito eskwela. Sapatos na. Ag imong Mickey Mouse gibilin. Ag sabot na to ha, di maghilak-hilak na to ha. Kay Makita. Eskwela kay hapit Miss Universe. hapit nas mama mga manog
trabaho. Basta man balik sila eh. Eh, nag-imong papa, nga, ag motor nga dyan giingon, para di ka mag-backline, honor, mag-eskwela. Hindi na ba ito si Zeno kay Eswila? Kung na ito sa Aknara. My goodness. Resign ko no siya, siya ko lang magbantay sa magsugod ko no karon ng siri ko sa sugod karon te or magtigom na kuya para na ko buunan magbalot na lang ko aron ako magkabantay din sa. Kay naman okay ra. Di ba ni Gaza? Pinangga mo budkadso. Okay ra lang, di mag... Adag-dagan kay mapikhan, di siya nagbalikon po. Kung siya dito. Di ka sagna? Di na ba ko namutabo? Di mo supasag na siya. Oh, di ra man. Naminula to 60 kaso. Di mo supasag na. Di na ka matabok, be. Igo ra ka mo gawas, eskwelahan na. Salgadora? Diyan na ako no siya karon eh. Hindi siya ko sa trabaho. Diyan ako magbantay ako no siya. Mabalik dyan na lang ko no siya. Aron ko na, be. Di mo. Ay, mong papa, matubag ng mga Dili, ismut lang kami. Kura kayo hatod. Diyan Kay, ko nun. at turo pag test hagna mo, rampa. Diyan pwede naman yung mga... Sag na magtrabaho ay. Ha? Pwede na ba sag na magtrabaho? Tingin na lang. Magkita na, mi. Wah! kabalikan na. Kilig ang amaw, oh. Hapit na. Inga, sugot ka sa to si mo papa. Ning ko rabit kong Mariano, nay. Katawa mo na, nay. Grabe na, ayaw ko na yung anak. Kita kas video, nay. Wow. Ah, kaya mag-inag. Kurabit ko na ning kilig pus Mariano. Ah, Mariha. Marika. Balik na naman. Mga bata eh. Lamir kag medyas, be. Ang kay pagika nilang diri dinalian man wa may naaga. Lami no nakikuan, piut. Scout, Girl Scout. Scout. Oh, bagdo ni Maro mo init o. Uwan. Salamat guys, maghatag nilik sing address, mga lagmi. Isang to, isang nga na to. Singan ko no nakalipot si nanay. Oh, kay Nakalipot Bao kasi kalimot. puro may naman nag-upgrade. Bye-bye, Beng. Uli na, baby. Karidot rata nagkita, Bino. Sagdira man, no? Sagdira man. Kay labang mama ni. Daghan may naglab ni Bibi, no? Kinadaghanan tipo Daghan na, oy, tibok kalibutan. Sikat si Bibi, celebrity. Celebrity man yung Bibi, no? Miss Universe na ni sunod, no? Bino, magbinangatan ni Eskwela sa Juduna kay Di mga wang, ha? Di mga wang. Di manundog di mga nangawang. Maso ng Beauty and Brain nagbasihan. Beauty and Brain. Ganun, Brad. Kay mga nga na kas what's your name? Wow! Membro na kas MP-od. Ah, bitaw di Bino. Barat man bibi na mo. Bye-bye. Bless mama. Ay, nanay, siya. Eh, gabi na mo dali. Bilis pang nanay. Kaya mo, Facebook. Aguna na tong buhaton ani. Study first. Be, before you enter the uyab-uyab. Ha? Tatay. Ha?